Mga biktima sa landslide sa dakban sa Naga makabalik na sa ilang mga Pinoyanan labi pa ning panahon sa Kapaskuhan. Gawas lang hinuon kini sa mga nanimuyo sa ground zero o critical area nga girekomendar gyud nga pabalhinon. Ano ang report? Nagtigom kaganiha ang full council sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Gipangunahan ni Governor Junjun Davide ug Vice Governor Agnes Magpale ang tigom, uban ang mga miyembro sa PDRRMO ug uban nga mga ahensya. Usa sa natuki ang kasinatian sa dakbayan sa Naga nunot sa nahitabo nga landslide. Ingon man ang mga lakang nga padayon nga giimplementar alang sa hingpit nga rehabilitasyon sa dapit. Gipahibaw ni Mayor Christine Chong ni adtong miaging adlaw na dawat na niya ang harmonized assessment sa mga delineated zones sa lugar. Gikan kini sa DENR Central Office. Kini ang color coding nga gihimo aron pag-ila base sa risgo sa dapit. Ang maroon o critical area ang ground zero o gideklara nga no habitation zone. Samtang ang red o danger zone ang gitawag nga temporary habitation zone. Ingon man ang green o regulated zone. Gitugutan na nga makapamauli sa ilang panimay ang mga nagpuyo sa red o green zone. I hope so. Lipay kay ko kung makapaskol gud sila finally. Apan sa di pa makapamauli, muagi una ang mga residente og IEC session o Information Education Communication. Kini aron mapahimangnuan kung unsay buhaton. So I am expecting that starting Sunday, kay mahuman naman atong 3 days nga schedule for IEC, warning cards will be given to our evacuees so they will know that they are in the red or the green zone. And then makahinay-hinay na sila pauli. Ang kapin sa 400 ka mga pamilya sa critical area ang ibalhin sa relocation site sa Balili property. Sa plano sa dapit, 269 ka mga balayra ang mapabarog. Mao nga nagpatabang ang syudad sa Naga sa probinsya nga mahatagan og dugang dapit nga himuon nga relocation. The city is taking the initiative to identify other areas just in case kinahanglan gyud ta mangita pa. Aside sa Balili. As I've announced earlier, the provincial government will continue to assist the city of Naga para mapahimutang tanan. Napapay na ko ng area ng Balili.